Mga barko nga nag-angkorahe sa kadagatan sa Talisay City gipabayad na og environmental disturbance fee. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Mao kini ang gituga ni Konsehal Alito Bacaltos, ang chairman sa Committee on Environment sa Talisay City Council. Matod niya nga sud na sa pipila ka tuig na bantayan ang mga barko sagad cargo vessel, mapa-international o local man, nga mag-angkorahe sa kadagatan sa Talisay City. May nakita suma pa sila nga epekto niini, sama sa hugaw sa dagat nga matud pa gikan sa barko nga niresulta sa pagmino sa kuhang isda sa mga mananagat. Gibanabana nga moabot sa 10 ngadto sa 20 ka mga barko ang mag-angkorahe matag adlaw. Nunot sa ordinansa nga gipalabang sa konseho niadtong Hulyo, gipangayuan na sa dakbayan og environmental disturbance fee ang mga barko. Nadaot gid ang ato ang environment kay naagi mga waste, naagi mga sa gikan sa barko, ana sila hugas, ya ana sila mga anchor, siyempre migo ang katong mga corals, ya maapektahan sa nga ato ang mga mangingisda. Nangita tag pamaagi nga para pag-compensate sa mga fisher folks, natay environmental disturbance fee. 65 sentimo matag tonelada sa usa ka barko matag adlaw ang ilang gisingil nga disturbance fee. Ang international nga barko nga naa sa 20,000 tonelada ang mobayad og 13,000 pesos disturbance fee matag adlaw. Ang lokal nga barko motimbang lang og 800 pesos ngadto na sa 4,000 ka tonelada ang magbayad og 520 pesos ngadto na sa 200,600 pesos nga disturbance fee sa usa ka adlaw. Gisugdan kini Hulyo karon tuiga. Negotiate sila, nalipay ang tanan nga nag-abot mi og 65 cents per gross tonnage. Mao na ang final decision nga gihatag ni Mayor Samsam kay dili man sad pwede sad nga ato sa istriktohon og maayo nga dili na sad sila mga kwarta tungod lang sad anang environmental disturbance fee na to. 20% sa koleksyon ihatag sa pito ka coastal barangay sa Talisay City isip tabang sa mga mananagat. Nahibawan nga diha sa Talisay City moangkorahe ang mga barko tungod kay dunay higayon nga puno ang pantalan sa syudad sa Sugbo. Uban ni Godfrey Lien, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.